Lamor sig na yung langob diri oh. Ayun. Liko gyud. Lahos. Alain po driver. Bata, batanon. Ah, bata. Ani bangking dang. Mare. Ano to dire? Kuan to sila ba? Ako kuan. Live. Probuya kita rin. Sakay me. Nasa mo sila lagi. Totoo na diba? Sudah. Ato naman siya dito uy. Lahos sa uy. Asa ko no? Ayo. Ayo uy, dito uy. Ayo. Hala, nadyo di ay balay. Ayo. Ay iro ha? Ayo. Ayun, wala yung screen din sa TV. Ayo. Uy, ari lang to pikasagdanan oh. Pwede na agi. Ay, murag ilaman ni tila things guru. Oo. Oo. Oh, no. Pwede na agi te. Ha? Pwede ra? Ay, salamat. Ah, baw. Kay na kinundong ko sa nana ba? Kita ko nilang mama sa una ni Anha. Oh. O, di ba? Hindi na mo balik sa agi. Ang motor ni mo, be? Ayun na, kaupang kayo ito. Mabasa naman may aming gamit. Ah, ila things lagi. Ah, ila things, Jude. Oh, nabilis nang ikit di ay. Sinang ikit di yung agi min. Diha mga kabantay manggugos sa kuan ko diha manggugos lang mama oh. Salamat. Kutas. Bilis gani ang motor mo dyan. Ang motor. Aw, ang katong sa hagdanan mao ti public. Mo gani. Lain gani. Kutas oy. Oh. Ala, dito man diskuhan. Gani.
No. Pero dito po. Si diskuhan. Asan ka ng discount? Dito na above eh. Lagi. Uno. Ilang hawad eh. O diba? Saag. Musubay ra gid sa dan. Musubay sa dan balag private nang gyagyan. Talawan. Kinang ikit. Dali ilang kuan ay. La attorney. La attorney. Ni? Attorney. Ay, Howard di ay. Ila Howard day uy. Dali ay, ila Howard. Bitaw. Yun na ay, day. Kan ame. Oh, dala ilagit na oh. Rana Pex. Day. Dayron. Ayu. Ayo. Ayo na ka. Ato sa tubangan no. Dira oh. Haman. Naruna? Ano, ajud bay? Uy, tayo dance. Ay! Ha! Hay, labot pa sa iyong dagat. Tayo. Labot pa sa iyong dagat dito. May dagat day. Daari milapos. Masanay dan. Halag private property habay hangyo. Kikit. Birthday ni mama ni no. Belated happy birthday. Ay, ganahan gid ni Maria dai. Punta daday. Ni sa LGU. Diba? Picture sa oy. Wala ay.